In English, brother, in English. This is what we... This is how we do it. Bisaya na tayo, kay Bisaya tayo, tapos kagaya ni Oro. Kaya makadumit na si Papa Ardy, kay pasubo ta. Dapat mag-English ka sa pikas ba Tagalog at English. Bala ka na. Yo mga kabarangay, it's your boy Papa Bam. Once again, good morning. Oy, actually, nagbuhat kong vlog karon. Kay dagan sige pangutana kung unsa daw ang kinabuhi sa usa ka DJ or unsa daw ang kinabuhi sa usa ka Papa Bam. Daghan magud kay sige pangutana no, sige ingon nga relax sa daw ka imi mga DJ kay 3 hours sa daw ang among trabaho. 3 hours sa daw mi go on board. And ingon ana ra daw ka simple which was sila kabalo nga dili ingon ana kasayon mga kabarangay. Gamata ko mga kabarangay 4:30 AM in the morning. Kaya ang akong time in is 6 AM. So dapat before 6 na ako dito no kay. Syempre mutingog na ko sa radyo tulo ka oras 6 to 9 AM sa akong programa nga ligud-gud sa barangay. Syempre ang dili na to makalimtan ang kape, atong balunan para tipid-tipid na mga kabarangay. So ayun, sapatos na din ta. Siyempre, ato na ta sa trabaho mga kabarangay. And ato na din i-turn on ang atong motorcycle. Kay, ayun, mitras mingkaw pang dalan. Birada na dayon. And let's go! And siyempre, way kahumana ng atong exercise or warm up pag-abot nato sa opisina mga kabarangay. Siyempre, kay para mawa atong katugon. Number 1, atong kontra dire. Kay alas 6 pa man, ang katugon magduka gayud ta. Sabi nagkulang ka sa tulog, maong ingana kay importante ang kape. And syempre, ang pinaka-importante nga pagpangandam ang konsepto, ang sulod sa atong programa. Kaya para pagsugod nato mga kabarangay, di ta magkangakang hanay na tanan, di ba? Mo na yung pinaka-importante. Forever. Ay, good morning po mga puso mga kabarangay. Happy Thursday! Morning, welcome po mga kabarangay sa programang Pot with the Friends ko. Si Papa Bam, the place to be. And syempre yun mga kabarangay at tangi mga kabarangay ang atong aligut-gut sa barangay. Ang sumbungan ng bayan, ang sumbungan ng barangay. Alas 7 mga kabarangay, padulong alas 9 sa buntag. Kauban ako si Papa RD mga kabarangay. Pasabta Di ka, basta hindi siya kasabot sa kong English, kay gabi ka laom. Law mo na yung The, English. the astigmatism of astronomy. Astigmatism because of the spinal cord carry message to the brain. Di ba ito?